Kami, hit-hit namin naabot dari. Hindi ka na po kuro pa-check up. Nakamara doon. Sa una, nagpa-EG ko. Dugay naman to. Dito pa mas Manila. Pa-EG ko gutro para panahon na po din sa uguan. Hi guys, good morning! Ako na po ni si Reverse karong adlaw, January 27 na. Di paghapon mis tubigon. Tulo mi dari adlaw. Grabe, taasag mo na ring bakasyon. Nalingaw po na rin silang bahay. Karon na may uli, mo agi pa mis nagbilaran kay muhapit ko sang doktor kay magpakuan ko pa laboratory ko, magpa-check up pod. Magkita-kita naman tayo doon sa tagbilaran. Nga, ining abot. Mato man sila tagbilaran sila Ate Joshua. Bitang pamilya. Nga, napagdaw sila ban. Masukay naman kapit, magpa-drop truck ko sa Ramiro Hospital. Bye, Ilijan! Mga to na me! Oy, tana! Tanayor! Asa mayor na hindi kauliun! Okay na boy! Basig ikaw! Asa na ko dad Nawili na kay last day, kakasabot na rin, kaka-iring-iring! Andiyan na ang ko! Ito ang balik! Gani ka magdalit mo ulit! Ito! Halo! Lama na guys! Wag na may! Halo! Tumakasa ka kay Bato water facial! Asa mo karko sa plane? Ikaw! A few moments later. Sugod-sugod pa laboratory. Hala, man. Nahiya man tayo dito. Good morning. Ayan na, ayaw sa nasyon. Uy, naka, uli. Bole, mungutla na mo sa na. Ili na Aya. Muli, Miss Tubigon, aya. Magbuwag na ta. Alaming nga mo na minzo. Kami po. Sa mga na to guys, nahang manakugkuan. Tusukas injection. Grabe yung sakita ka ajo mag luba-luba. O magatuod sa ugat. Sakit. Dere may karon guys sa bahay sa ginikaran sa kuan ni Ate Janet husband. Dari sa mansasa. Hi Kuya Gerson. Dames insong bahay. Napanda po dari nag-aliwaros. Giganahan ko dari naglibot-libot. Kay ang naghahanap ka mga milyon na. Na mga busok ka mga milyon na ha. Good morning ma'am. Morning. Nasalaag mi dari ma'am. Kumarag lang mi dari mo tungtung sa punggay. Ano mi ano? Sama gusto makto sa kumukaan ko nagingani karakter. Arang magagalang milyon na jud. Ano na mura na naging. Ano lamang dahon niyo sa ate pangajoon. Yung sama yung dahon. Itugsok. Ay nga to, no? O dako-dako na kamuhaan na. Uy, yun, kamu gazet. Kanin tagali siya na ng mga manunumay. Huy. Agunawan yor. Nawan diyon. No. No, ayaw na. Bilin ka ane, dile. Iyon, dahil kabuban ka ni ate, magdakagbag. Wala na ikaw maning. Salamat dito. Salamat sa panood to. Salamat. Salamat. Na nagharag gud ka to. Nabusog na may mura ka naming namista. Mura naming namista jud. Gusto nang dakag ko ay. Ha? Nakaka sa kayo ha. Uy, kanang imong bag, kanang darap kag bag. Na? Jang bag na? Tara na. Thank you. Salamat. Maraming salamat. Uli pa man sila, Alicia. Na may mga ampon. Focus, magkaya na, oy. Mga amot sa Canada. Magkay bagod.
Dali. Yung ka magdakag bag. Dali. Nagsig panawag. Inig karon, inig panganaog. Aniro nila ma. Bye. Bye-bye, salamat. A few moments later. Hi guys. Dahil na may skuan, Ramiro Hospital. Da, nagbuhat na mang kog tawag ko ni doktor. Agi ba na kong huli? Kakabunta. Tapos lagi, ginasara mo kong ari-ari. Nagkaroon na ng duga kauban. Masuk ka nag-upaw. Nanda, salamat tayo po sa pamilya ni Kuan. Ate Janet, Jamo Indajon. Ug sa isang bana, Kuya Gerson. Salamat ka doon, drums in Zona Roddo. Maraming namista. Ano na ito, sa hospital mo, nagpadapin kami sa buli, uwa may nagpadadudu. A few moments later. Hi guys! Diyan, nakaabot ng Gajagos Bay. Ngit-ngit namin naabot, Dari. Hindi ka na po ko pa-check up. Nakamara doon. Kinuha po ko daras bay. Kay, kung ano ko adlaw dito. Tulog po, Domingo naman dito. Salamat niya. Yung nga kung alyanan, nangita mo siya sa gasang ang kuwan, biskuit. Nga na ipalaman, nandiyan nga pangita, katong na ipalaman, agang ipahit ko, may palaman. Mula palaman, day. Rebis ko lang ipalit, o tita, mga biskuit ka nang di tamis bitaw. Salamat ka sa mo ate Janet o Kuya Gerson. Nda pagamping mo kano na des Canada. Pagamping mo sa iyong trabaho. Nagpa-check up ko ganiha sa Ramiro. Nda may nagang laboratory na. Kuwarag ang laboratory, okay ra. Wala problema sa ang laboratory. Nda girequestan ko og EEG. Ipa-EEG na pod. Katong murag batang ang mga wire ba? Na EEG. Kaya sa una, nagpa-EEG ko, dugay naman to dito. Ang resultas ang EEG dito sa Manila, wala na padadala sa Bohol. Wala basta ni Dr. Janet Bacapas. Mo nang ipa-EEG ko gutro para inig makita na namin sa result sa EEG, ana na si Zamu decide og kanang kuan dugangan bagang tambaw ug lain na pang tambaw naipuno ba yung sa ganiha kasi palagi tukar nagparesita pag ko og vitamins kay wala ko garas kaon o ko garas kaon kada adlaw gamusta tayo sige kaitet na kay ina na kog nanguwag wala ko nanguwag wala ko garas kaon tinuod. Monang yung gusto lagi nga doko sa bayang ay kuan vitamins monang isa kong tagag vitamins kaya lagi rong garan na yung kaon. Kita tay kada adlaw yung sisaga itek. Mga una kung tagod to hapon kay kuan lagi. Ang gamasan sa kang kinanan. Di wala ko ganan sa kaon na. Lain mo sa tay kay aram pagkasugsugan. Umayon nga gamay ka na nangwag. Ngog mo na stiri. Nga na kapod. Sabad ko nang wag. Wala ito ko yung gana kang kaya napas mo ko na mo niyang vitamins. Kuha na ngan. Karang na multivitamins therapy ron, capsule, noon eh. Karadaw im na, masig gana na kang kaundan eh. Nang mabusot ng kakudan eh. Anong bus ng kakudan eh eh. Balik sa kabuan na rin kapalit, 30. Nga, ang maintenance, so ako ko nakapalit. Sunod na, inigbalik, inigpa-EG na ho, kay napa mo ko'y tambal ni Undari, daghan pa. Wasa kong palit kay basig, utuon bagang tambaw, sa bawal dugangan. Mawawa sa palit kaya naman daghan, nasa tamot dun. Nipay kong press na kay, mainim ko rin ni karagabi eh. Padung ko matug, kaya rong, agang tug ba maglami. Ingin to sila nga, mainim ulit ko ng gatas. Suway sa kudani, ujun ba? Gimi ako ka na halay? Humot pa lagi. Humot pa lagi. Uy, harang humot na kanay. Wala na niya. Wala. Gimi ako na siya na. Wala di kayo. Gimi ako na siya na. Kay, kuwabat ako na mga dari. Tulog pagkadlaw. Domingo tayo no. Domingo, Lunes, Martes. Ang sa alaman ay? Upat di kadlaw. Hala.
taas-taas na kang bakasyon sa Tubigo. Mawara to guys kay mupahuway sa apod ko kay langung lagi naglubad. Natulog ko dito sa bahan gali. Natinga ako kapag mata kay alis siya na. Gipo ko nila, abot ako sa ubay. Nakatawag bang ko. Sa bahan, naglamang kasang tug. Muna guys, dapat ay ang nakalimtan. Abot na nga dari, nag-iingan ninanay nga ako na ihatag nga bag. Kaning baga, hinatag ni Ma'am Cheryl. Nga nasa Japan. Salamat ka ni mo, ma'am. Nalibad na sukura na pa ko lang bag. Ikapuli-puli nito nga sa kabag. Salamat ka sa imong bag, ma'am. Nga gihatag, Ma'am Cheryl. Tatire. Sabi ito, Day. Salamat ka ma'am, ha. Ganahan ko kay puti, partner sa sapatos, puti. Ano sa po, ang gamitin nga bagay, katong ka ati dosulin yang, sa po itong papahuwadon. Kay mamayang pirmi gamit. Sa kanila po nang gamitin karon. Salamat ka, ganite. Cheryl. Nalipay ka ko, kay gran ko, puti Mahal ra ba di ay, kadamay presyo. Kuon. 880 yen. Yen na ng kwartas sa pantay. Yen day kuno. Di ko kabalit og nga ning bag nga. Nga ning presyo. Kay mahal ni. Gahat mo palit ka na masukay-ukay. Kay di na magasugasto. Salamat ka doon ni mo, Ma'am Cheryl. Suporta guys, mato na ko. Bye-bye. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagtanaw.